sila taati biyag. Pamanda tao kan. Agi set up iti host ital-talonan. Nangarod ne. Tapos lang mati. Na klase si panagbiag. So, ano sana? Ngati, na. Ano service na? Ano ni dito ay? Ay, ay ka. Eh. Kita-kits naman damdaman. Eh, narod. Walang tumakas mo. Bukan na yun na, managsibugigatan. Gas na tiriga na, di man nalong. Wow. Marot ka babaunan dalong na tao. Hindi man nagsibog may isa na po. Tiriga nga manalong. Pinagkatang ng mais. Madam-daman-tumanin, tuloy na ito. Hiraman na tiri kami ni Jesto ni. Ito kasi kayo tanga magpalasang. Yung mga asawa kayo. Basta ka ni Jesto ni, ah. Nagagit. Nagagit. Mabiyag na kayo din uling. Oo, naay kayo. Kadoin na kami karoon. Ano man pa nag-set up? Nga, kumanong. Tatalam ni nga mapan eh. Pwede mo si dalan di papan dito ay pasit nga. Talon mi din iba. Kamanggaan nga kung kunanda. Hindi natasama ko yun dyan eh. Lang, Natasama ko yun dyan. kaya na. Ay, kaya na ano. Kaya na. Ano san ati biyag kastigar ti at nga biyag. Biyag tayo nga nakukurapay laen. Ana, hanga di. Bueno, Kita ta pag naam riga mini apo aya nga manalo na. Pero parang na nga to kumamot. Adi pinanggatang dando di maismi. Ay, dama gunggunani nga grigat ah. Ano nadalam mi na? O pinina ta? Oh. Noong kagbigat. Awan dila mo tam. bueno, Ate, bueno. saan Kuya. Hindi mais niya. Ako. Napanang tayo nga na tao mo ta ang kumakas, hindi pinagregregat na. Awan, hindi ka stuyo. Nay. Talaga ito dalan sa kayo masaba. Ha? Nay. Gram. Uy. Hinahanan. Kaya mo mamas ka ako. Okay, kami. Magtutuyon, nakatangkay na po. Ayan, yung manong yung Kevin. Kami nag-set up ti host. Ano nga Rod? Agrigat tayo manin ah. Ang muti ko nata nga. Nagbiag kasi kita nga napaknang. Kung tayo mga nay tao nga sila kita. Daduma dita. Na. Yes ni. Bueno, ano, gusto to ko na. Oh, 1 month tikas 2 yan. Kanon to da tao masenso nga ta? Anusan natan at sa tinaitid nga panagbiyan. Kuna da may no adaanos mo. Tit mahagunod ka kuna da. Yan ay apo sapay la kuma. Manutawin ko agtartalo na rin. Antan nung aron. Ordes re. Basta di arami. Arami dito. Inal daw. Mga inal daw. No? Tempo ti pinagsisimog lang ah. Kitain nyo ti rigat ni Manong yung Kevin.
Oho. Dato yun, kapitan. Aglingit pa yan nga singitan. Santoong pala masida. Sumangpit ka. Diyos ko. Awan. Diyos ko yan. Diyos ko na. Banog ka nga banog. Sadang tulak na ka hindi. Mais! Produkto. Ana, ngarod. Awanin ah. Kakaasi tayo lang nga manalo. Katoy tatot yung ko. May kagisim pa. Nakabudpudot. Nagitan dumadita ka, idadalang ka. Nanti kurtadan. Kita kami ngay. Na. Ni. Baamong ta. Pakita mamay. Pipa. Basit nga project ni. Pipian to lang. Nga dayawat akin ni Mrs. Asjay. Nagsapol tayo. Ano nga ron? Tayo magkanaya na ba? Nang ako na manan. Apo. Nukastoy lang nga kananayon ka. Makapauma ba? Hindi na. Nga? Yes na eh. Kuhan ano? Tota ko na, manang. Makapauma. Kita medyo mayamutan. Mga maminduwa pa nga sibugan mi mga taada to. Maminduwa pa nga rigat ah. Pinagguyod ti hos. Ano? Aguyod ti hos. Nagagsibug no bigat. Agriing kami to man ti masapan. Kasjay ti trabaho mi man nalo. Tara ilipas tara si vlog ko karoden. Ano nga rod? Babay manin ah. Mga mamanong.